everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maiso na niyang laing sumpay ning atong nang hinapos nga sugilanon, Exorcista. Nahala. Ciao, padre. Salamat, padre. Grazie. Prego. Ako nang abihan ng akong FB account. Basin og doon ay mensahe si Baishrel alang nako. Nakaoro man nidaan ng akong FB. Oh, dili. Padayon lang si mong bukasyon by Amaro. Mas maayo nga atong putlon ang tanan kay wa kini padulngan. Oh, nga naman eh. Unsaon na lang ang atong mga pangandoy o mga plano. Unsaon na lang ba, Cheryl? Kakalit ba ini? Kakalit yun ini? Kamatay ko kini. Cheryl, ngano man eh. Ngano man. Franco, karon nga hingpit mo nang nahuman, ang pagtuon kalabot ka nako. Buot ko nga imong himuon kining musunod nga misyon. Unsa man ka na agawon. Una, ang paggunob sa simbahan, ingon man sa mga kaparian o mga relihiyoso. Ikaduha, ang paghimo nga mayawaan ang katawan matag adlaw. Ikatulo, ang pagpalambok sa pundok sa Urdos Diabolos. Ugon sa may mapaabot ko nini agaong Lucifer. Figurista kanta ko. Apan akong isahag kanimo nga ikaw mamahimong pangulo sa maong pundo ug ihatag ko kanimo ang tanan silbing bugti sa imong pagsimba kanako. Kon mao, dagan kayong salamat. Oh, Tito Tony! Kawa ko magdahom. Abi ko man og duol ka sa Ginoo. Kusog ka man untang mga di. Ang tanan, usa lang kapag pakaron ingnon. Og diha lamang sa pagtakuban, mahimo kag madaugon. Ug kun unsa gani ang may tabo ni Cheryl, paggabayran mo kay og mahal. Ayaw kog hudlata, Martin. Kay inihap na lang ang imong mga adlaw. Hayop ka, Irma. Hayop ka! Nagkasabot ako sa imong kahimtang, Padre Amaro. Tingali, pamaagi lang pud ka na sa Ginoo. Aron mahatagan og gustong giya ang imong dan nga gisubay. Dili kini may tungod sa pagkahisukamod. May tungod kini sa pagbangon gikan sa imong pagkahisukamod. Kapito? Si, padre. Nasabdan po ang tanan. Apan sakit lang yun, alang na ako. Sakit lang yun. Apan hinumdumi, Padre Amaro. Nga tinuod na sakitan ka.
Apan ang mong kasinatian, mahimong sinugdanan sa imong kaayuhan. Adunay linain nga plano ang Ginoo alang kanimo, Padre Amaro. Salamat sa imong mga tambag, Padre Nani. Ako ni kalipay nga matabangan ka. Nala, pagtuon na dito kay humaniana, pwede kang mupauli sa Pilipinas. Ako na lang bahala nga makontak sa imong arsobispo aron sa ingon masuwat ng daan ang imong faculty isip exorcist sa inyong dapit. Ug dugang pa, mamahimo ka ng sakop sa kahugpungan sa International Association of Exorcists. Sige. Ciao, Padre. God. Unsa man gyud ang imong plano alang nako? Unsaan? Ira. Kisa ba nila Hello? Hello? Buongiorno, Padre Amaro. Oh, ikaw? Nganong nanawag ka? Aron, kumustahon ka? Hangtod ka na sa akin mo sa mukon, ha, Franco? Hangtod nga mo doon po simpa ka kadako. Baboy. Hello? Hello? Gipaang na niya ang silban. Magkalagok. Sayod kong na-oppress na ang kagwang. Buongiorno, signore. Palihog ko og dawat ini. Unsa man kini? Basahan lang, signore. Siyaw, libre ka na, ug way bayad. Iyabag ni bayanan. Kung basahon. Ang ako kining paboritong biblical passage kaya itong nagikutlugkikan sa Hebrews chapter 5 verse 2. He is able to deal patiently with the ignorant and erring, for he himself is beset by weakness. Now, Human sa unom ka mga buwan sa masubsob nga pagtuon ug pagampo, nibalik sa Pilipinas si Padre Amaro ug iyang gimugna ang Office of Exorcism and Deliverance. Maingon nga si Franco Castillo ang nipalambo ug nipalig-on sa kahugpungan sa Ordos Diabolos. Dako ako pasalamat. Nga gipadala ako sa tutalahorong arsobispo didto sa Roma. Alang ning maong linain nga pagtuon. Ug karon niya, nibalik ko aron akong ipaambit kaninyo ang akong nakatunan sa pamasin nga magkatabang kini kanato, labi na sa mga butang nga dunay kalambigitan sa butang paranormal o preternatural. Ning maong seminar atong hisgutan ang mga butang ug sakramental nga atong gamiton panahon sa aktwal nga pagig-asdang sa nayawaan. Ug kini ang naglangkob ning mosunod. Mga sakramental, agwa bendita. Kinahanglan ang maong tubig sa dili pa pagabindisyonan ang i-exorcise una sa pare aron mamahimong epektibong hinagiban sa pagpugong sa dawtang espiritu sa panahon nga kini mo pakita og dayag nga kapintas, panahon sa ritual o sisyon. Lana Santa, exorcise oil. Kinahanglang ang maong lana sa dili pa pagabindisyonan ang exorcise una sa pare aron mamahimong epektibong hinagiban sa pagsakit sa dawtang espiritu nga murumbo ug mosakit sa mga kadaiyang bahin sa lawas sa biktima. Asin, exorcise salt, gamiton kini aron pagsilyo sa maong dapit din gihimo ang eksorsismo o pagpalingkawas. Mahimong ipalamoy ang pudyot niini ngadto sa biktima kuno galing giatake siya diha sa iyang tiyan. Cross of Saint Benedict. Mahimong pagunitan o ipaduol sa biktima aron ang iyang pagatutukan panahon sa proseso. Mahimo po kining itapion siyang aron mas mahinay ang daotang espiritu. Relikya sa santos
Bukog ubahin sa lawas sa usa ka santos. Isod kini sa relikwary o itungtong o itapion sa o sa biktima. Usa kini ka ritual sa pagpakita nga anaa ang pisikal usab nga presensya sa mga santos nga sama kanato ang nakigbatok usab sa gahom sa dautan. Pinalanginang mga kandila, dagkutan kini agig pagbalaan sa maong dapit din gihimo ang maong ritual. Insenso, gamiton kini aron paghingilin sa mga daotang espiritu sa maong dapit. Guwaw na, Martin! Salamat. Kumusta ka naman, Marty? Franco. Gusto gid kauban nila si Franco Castillo. Oy, niya man yay si Isabel din eh. I miss you, Isabel. Imong kiludan panuay. Kanyang imong Muling bago sa mga babaeng way patasan. Cerebros! Ambia pistula! Saon mo ka ng pistola? Unsaon pang? Libatsyon ka? Maluwi ka! Ayaw! Niya ng pistola. Samtang niya pa si Martin. Ako siya pasunod. Hayal kay Mayo og... Nga nang imong giablihan ang siper sa imong krasones, ha? Huwag ka G, huwag ka Gats. Pakilafang daw eh. Kay medyo kikapoy kung ikas bihay. Gusto ko ma-energize. Dili ko! Dili! Kung dili ka, hindi patay ka. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!